Mitambong ang nagadiyang stakeholders sa barangay ug SK election BSKA Forum nga gipahigayon sa Cebu Provincial Capitol Social Hall kaganiha. Ang maong forum gituyo og organisar sa Commission on Election kon COMELEC aron mas mapalapdan pa ang ilang pag-edukar sa tanan kalabot sa maabot BSKA hilabi na gyud sa habig sa sangguniang kabataan. Lakip sa gituki sa kalihukan mo ang gihingusgan karong kampanya sa COMELEC batok sa vote buying, partikular na sa habig sa SK. Laing gihimugatan sa COMELEC mo ang vote selling sanglit punto nila. Wa usay mamalit og boto kuno galing wa usay mamaligya og boto. Lakip sa gipasabot sa COMELEC atol sa kalihukan ang mga schedule of activities sa COMELEC alang sa umaabot BSKA o ingon man ang prohibition sa buhatan sa mga mokandidato niya sa umaabot BSKA. Ang mga prohibition pagpasabot sa officer in charge sa COMELEC Region 7 nga si Attorney Lionel Marco Castellano nagsentro sa mga premature campaigning sa higayon nga ang usa ka kandidato makasangat na sa iyang Certificate of Candidacy kun COC sa Agosto 28. Gawa sa mga prohibitions, lakip sa gidili ang pagdagan sa mga kabanay sa usa ka politiko hangtod sa second degree alang sa sangguniang kabataan kon SK. Even last elections, makita nimo the COMELEC don't have the resources to monitor all the social media. Mas gamay ra ganitong kandidato kaysa karon. Mas aghan ning barangay. So atong kuanon is the more information nga maadto sa mga voters, mas maayo. O, di ba? So, ang kuan lang is, they have to report any expenses. Kung naa sila expenses sa ilang social media campaign, they have to report it through the SOSE. Hindi ka nang magpa-post na or sa mga? Dili. Pananglitan mo na pa-post ni mo, o pa-sponsored ni mo, na makagasto na. Matrace ra ba yun na sa COMELEC. Kaya ang Facebook, pwede man na mo isupin na. Samtang gibutyag ni Castellano nga bisan kon maglisod sila karon pagsubay diha sa social media kalabot sa premature campaigning gumikan kay wala kini malakip sa Fair Elections Act kaniadto. Ang ayan gihapon nga magmatngon ang mga kandidato kalabot ni ini. Kini gumikan kay ang magasto niya sa mga pagpangampanya diha sa social media sama sa pagpasponsor og pag-boost ni ini. Masubay gayod sa COMELEC og kuno galing masubay kini. Hayan kinahanglan nga malatid kini sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kon SOSE. Ubos sa lagda sa COMELEC ang usa ka kandidato sa umabot SK og barangay election mahimo lang makagasto og 5 pesos matag botante. Ang social media mao ko rin nakita sa COMELEC nga paagi sa uban nga mohimo ang plataporma sa ilang pagpangampanya. Hilabi na ni adtong mudagan sa umabot BSKA nga kuwang og igong pondo. Kulang is if any katong mga concerned individuals nga na makita nila nga naay mga violation, pwede sila ilang i-dokumento and file a case. Mas maayo mo file sila either election offense or disqualification case. Mas maayo yun nga mo reklamo sila kay kung imong saligan ang COMELEC nga mo file sa imuhang kaso, dili man siguro na mo maatog yun o kuan, no? So atong klaruhon na any registered voter for that matter, kung makita niya nga naay violation sa campaign, pwede siya mo-file og kaso. Nasayran nga ang mga Certificate of Candidacy kun COC sa mga bot mo kandidato sa umabot BSKA gipagawas na sa COMELEC. Kini si Greggy Magdudaro alang sa My TV Cebu.